Good morning, guys. We are going to make two Filipino dish for today, and we are going to make it an extra special as we are going to take you out on an outdoor cooking. So mo ni ang una natong lutuon ron ang pork kilawin. Gihugasan lang na mudaan para onya i-marinate na lang ni namo. Og sa atong kilawin, guys, belly part ang among gigamit ani para gamay ra og tambok og mas daghan ang unod. So karon, guys, moadto na ta sa atong venue. Actually, within the subdivision na ni maong dili ra kailayo ang atong lakunonon. Super refreshing ug maka-relax mo ari og bungtod. Nya usahay pod, guys, ari po mi magpalitan og utanon kay daghan man og tanom. Daghan sa dog free nga bayabas diri nga dili kinahanglan bayaran kay turok na daan. Super fun kayo mi aning bayabas, guys, kay diri mi nakadaghan og papel sa una way back elementary days. Oh, diba? Kinsay makarelate anang manguha og bayabas unya pailisan og papel sa classmate isang TL. Truth na, guys, sa mo na best part if naka-experience kag probinsya sa una. Dili saba, wala daghang sakyanan og peaceful na palibot parehas ni ini. Ako ang papa, guys, diyan na mo ni nagtabang namo og dala sa mga gamit og nag-set up na pod sa table na atong lutuanan. O wala pa mi giluto, guys, pero naguna na ang cook. Dili tantong excited, no? Pero gibutan na namo diha, guys, pang motivation para paspas og hiwa og luto, diba? Okay, dili man taganahan man ni mahong daw ang atong gisugba, guys. So marang hawan-hawanan pud nato ginagmay. Oy, namunit lang pud mi gagmay nga bato, guys, and among gi-form og circle tas gibutang na pud na among gidala nga uling. Mas dali pud, guys, kung ingon ani inyong gamiton ang tawag ni kay butane fuel in the church o diba lay siya kayo. Pero sa una, guys, sinod anay among gigamit kay langkay sa lubi, oy. Og murag pa doon na mawala ang kabugnaw sa atong coke, guys, manang gipaspasan na nakog hiwa ang baboys. Og sa akong likod, guys, ang bata nga murag nakaikyas iyang kwadra. Gislice lang nako ang pork into a medium size per depende na sa iyong preference, ha. Napay uban nga i-leave lang nila as is. Unya gibutangan na akong igong patis para sa atong pag-marinate. Ang sunod kay seasoning, black pepper ug atong limonsito na pang wala daw ni sa lasa. Do wala may lasa ang atong karne, no, kay presko man pero ato na lang guna ibutang diha. Unya then i-mix lang nato and then leave it for a few minutes. Try ko sa, guys. Today from this year cooking some food. I'm so hungry now. But they have tomatoes, some this and red cabbage me. Where did what you going? Gana kagtambok yam. Anong gana makagtambok? So, guys, nagsinug bang baboy ta today, but ato niyo siya mo sinuglaw. For now, ato sa chops ang mga laahos like ang bombay, ang kamatis ug ang pipino. So after ani i-mix lang ni nato ang butangan nato og suka ug patis, and then mao na ang ingredients atong sinuglaw. Og lami kayo ng atong kilawin, guys, no wadyo nature. Og karon isunod na dayon nato ang atong pork steak. Gimarinate na mo overnight, guys, para diretso na lang stir fry diri. Og wala na mo siya na take late naman gud kaayo to. So ang among gigamit ani pag marinate is soy sauce, lemon juice, minced garlic, black pepper, sugar and seasoning. So guys, we'll just need to leave it for 2 to 3 minutes and then magwait ang golden brown siya. Then ato siya balihon and then humanon nato ning uban. After a few minutes, guys, we'll check if na golden brown na ba siya. So okay, it's golden brown already. Pwede na nato siya balihon. And then wait for a few minutes and then check na pod nato, okay? Para malunod ang uban.
While mag-wait nga mahuman og luto ang atong pork guys, mag-slice na tag white onion, red and green bell para i-toppings na tog pagpagwapa sa atong pork steak. Ayaw tong violet na onion guys kay sa pork steak manggod mas ninot gamiton ang white kay less og baho at the same time dagko sad siya. Pero mao na usually ang gamiton sa pork steak. So once maluto na ang tanang pork or mahimo ng golden brown, pwede na natong haunon. And then using the same pan guys, ibutan na nato ang minced garlic ug white onion para ready na nato siya para sa next step. Okay? Now guys, kaya nalunod naman nato ang bombay nyo. Ato na lang po isunod ang ato ang pork. So this is the last step for this process. Saan sa pork steak? Nahugang akong ga. Sige lang. North lang natin siya ang butag guys. Kaya this would be the last step for this process. And mag-wait na lang ta nga mo saute siguro ang iyahang basta ang iyahang sauce. And then after that, then pwede na siya haunon kay luto na siya. So ato lang niya siyang i-mixed. Luto na nga itong pork steak guys. So last part is magbuta na ito sa green bell o ang red bell. So ato na niya siya i-half cook. Pili ra kayo gayon para dili siya ma-overcook, right? After na is ang atong white onion nga gi-slice na namo daan. Dalawa na lang ako. Ano lang? So guys, naghimo mi og siniklaw for today. Kilawin di ay sa Bisaya. Ang main ingredient ani is pork, katong belly na pork sa meat, and then ang una namang gibuhat ani is gisuba at first, and then after gisuba is amon lang siyang gi-chop-chop. After gi-chop-chop, gibutangan na dahil na mong suka og patis, and then ang mga lamas which is bombay, ahos, and then pipino. Gibutangan na mo siya og paprika pod para mo hanghang siya, and then mauna ni siya resulta. Take a look at this guys. So per naman may mga bata nga mga on, so medium lang namo ang yung spicy, but ang taste niya is super kalami. So try this for yourself. Lami kayo guys. Yes, lami kayo guys. Kun Mami, sama ko. Lami? Lami? Lami ka. Og walay baka guys, lami jud kayo, and super na-enjoy ni namo nga time because we are able to smell fresh air and disconnect from anything, just focusing on the nature and the food itself. And that's it guys. I hope you enjoy and see you in our next vlog. Bye. And the less I say, the better things seems to go. When you need someone that you also feel needed, you're so beautiful, I'll give you my heart, babe. You're so beautiful, I'll give you my all, babe. Do you find me attractive, or do you just like the company I keep?